tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo, matag sa manlabo sa lawas mo, kahapos og sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tulo kong korona mo nga ginasok sa imong, A blessed morning, everyone. Sayo sa kabuntagon atong pamalandungan ng pulong sa Ginoo, mga igsoon. Wala ta ka live gabi ni aging adlaw. Busy ba? So, salamat sa Ginoo sa laing higayon. Okay? Mao ni nindot paminawon igsoon sayo sa kabuntagon ng pulong sa Ginoo. Kabalo na mo, pwede na mo share diha igsoon. Nindot no napata sigdaanan ba na minaw tas pulong sa Ginoo. So this time pwede na mo diha mag-type at followers at highlights at everyone. Unya, pwede na nato i-share igsoon atong magsaba-saba tarong kabuntagon. First part of the morning atong ihatag sa Ginoo. Ako sa diri, ako sang i-share igsoon. No? Sa Dios ang tanang kahimayaan. Nakamata ta karong adlaw igsoon uban sa bag-ong paglaom. Actually karong adlaw daghan sang wala kamakta. Apan mulahan kay igsoon kay nakamata ka. So, i-share na ako, Igsoon. Shout out 29 viewers, 31 viewers. Natuog pang uban. So this time we have 44 viewers. Pa-shout out ko diri sa Aluginsan, Cebu, Skiptron Pastor. Shout out, Brad. Aluginsan, Brad. Aluginsan, Cebu, Skiptron. Okay, from Brother John Michael Bayadog. Long live, Brad. Long live. Bansa gracias, Ginoo. Ako nag-shout out ang manghod nga nag-duty karon nga time nas Cagayan. Sam. So ato ang teksto karon Salmo. So sa mga Salmo nga ano. Okay, shout out Sam Dumanon nga nasa Cagayan karon nag-duty. Nag-duty baka George wa man day no. Imo marungguan DO. So shout out unya salamat sa kanunay suporta George. Shout out sa imong asawa si Juby ug imong duha ka anak nga mga smart kay liwat nimo. Si Jihaira, Jessica Grace and si Asaira Pares. Okay? A blessed Sunday, everyone, again. Saturday. A blessed Saturday. I pray and I declare nga karong adlaw igsoon. It's gonna be a blessed day, a fruitful day, mabungahon. Panalanginan sa Ginoo tanang buhat sa tong kamot karong adlaw igsoon. Okay, so ako na siyang i-share. Ako nang i-share. Okay, kumusta mga igsoon? Brother Win-Win, yes and amen. Salamat Heavenly Father. Good EM, Pastor James, watching from NFA, Osamis City, Misamis Occidental, from Brother Edgar Suminday Mangubat. Shout out sa tanang mga brad na ko na Tibok Kalibutan, Skiptron, Worldwide. Long live ka na yung mga brad, uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na itong Ginoo. Shout out sa tanang mga inmates nangatuog pa ron. Akong i-shout out kanunay Toledo City Jail, Talisay City Jail o ang Cebu City Jail. Akong shout out si Brad Aris da.
CPDRC, bahay ni Kuya, shout out. Ug ako sang gi-shout out ang kanipaan po og Talisay, akong mga brade nga gikag prisuhan nga nangalagad nas Ginoo. Living Water Christian Fellowship, kanipaan po og Talisay. House of Mercy and Faith ba to? Okay. Shout out sa tanang mga jail officer in different BGMPs. Mga kapulisan, shout out og akong pagsubo day no sa another fallen hero. Igsuon mo day sa akong classmate no. So naay makakita ni nga amigo na ko nga mga kapulisan no, mao lagi no. Nakiguban ko sa kasubaanan day no, ug akong pagampo sa mga sa pamilya sa nabiktima no. Grabe. So, naay nahitabong gubat sa Bohol yesterday. Yan na ay nakalas nga usa sa tuwang isog kay nga police officer igsoon. Another fallen hero no. Igsuon manghud mo dito sa kuang classmate di ay. So, maunang nagplano kung mubisita ko dito, puhon-puhon. Okay? So, again, mga kapulisan, shout out, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, tanang mga PCR, no? Akong shout out, mga life coaches, PNP life coaches, Pastor Jonathan Apari, tanan. Among hipiri, ang shout out, Police Captain Eliasar Melumida, shout out sa nako si Police Captain Albert Sator, sa Kandihay Police Station. Tanan no? Dapage shout out brother from Lambda Upsilon Chapter Liloan Council Cebu. From brother Rene Cervantes Kahoy again. Akong shout out ako mga brother sa Liloan Council Cebu, unsa man ni sila nga chapter? Lambda Upsilon Chapter. Okay, greetings from Rualpa, Clarin, Bohol. Okay. Brother Runel Ortiga. Good morning diha sa Pinas, Pastor. And my wife, good EM, my wife Connie Ortiga ug sa akong mga anak ba ni? Okay. Asa ka brad? Middle East. Marisa O. Hadfield, maayo nga buntag, Pastor James from USA. Thank you sister for always watching. Anyway, shout outs tanang mga OFW in different countries, kabalo na mga igsoon nga naagin mo sa akong personal prayer. Kay dili sa lalim inyong sakripisyo, dili ilalim ang inyong gihimo for your family. Okay? So, salamat sa igayon, no? Mga siman. Okay? Kupot lang tas Ginoo, no? Good morning, Pastor. Watching from Malaybalay, Bukidnon. Igsoong, kisam ni Incabo Placeros. Okay. So let's pray. Okay, let's welcome the presence of the Lord. Actually, nami lakaw karong buntag. Around 8 a.m. siguro. Kapin 8:30. Yeah. Mauna ang nag-live ko karon sa iyo, igsoon. Since wala sa taka-live gabi. So, good morning, Pastor. Watching from Bahrain. Sister Rose Marie Nuevo. Okay. Good morning, Pastor Brad. Also in Christ. Thanking God for the favor and hearing God's word. One of your followers. Okay. Akong Brad ni. Brad Arkley ba ni Brad? Arkley John Kapinpin. Okay, Brad. Salamat kayo, no? Long live ta kanay uban sa grasya sa Ginoo. God bless, Brad. Watching while working, ako nakang gi-shout out. Sir Edwin Dave, isa man eh. Kaya kuwam din eh. Barkadam din eh. Edwin Dave Kalamba Arat. Ikaw ba ni Brad Eric? Ulahi ni. Shout out sa atong mga classmate PNP Bohol. Amigong PNP sa Bohol. Okay. From Sir Edwin Dave Kalamba Arat. Shout out sa atong mga classmates PNP sa Bohol. Mga amigong PNP sa Bohol. Yes. Thank you Brad. Grabe no. Nahitabo. Basag di lang. Ngani magini. Huwag akong gibalik. Wala daw siya kakita og stars. Mag-send ko. Ngani lagi ni siya oh. Di ko kabaw lagi kung saan ni nga mag-star. Okay. Yan na po yung tanaw. Saan daw nga mag-send og star. Sagdi lang okay naman na sila diha, no? Sagdi lang gud walay send star kay this is for the glory of God. Salamat kayo. George, thank you. Kung giset, di ko kamao na po.
Okay, so watching from Cagayan de Oro, Ivan Dominic. Dagana kay Cagayan diha ra ba ko? So this time, salamat sa Ginoo kay naabot og 101 viewers. Taliwala sa kasayo sa buntag. Watching from Australia, Sister Mary. Thank you so much, Sister. Di ba yung pre-request kay Grant? Thank you. So let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord this morning. Igsoon, He deserve it nga ato siyang i-welcome, and then wala gilaing ngalan nga ngayong ibayaw, pasidunggan, himayaon sa iyong kabuntagon. Ngalan lang dyan sa labawang makagagahom, no? Ayaw lang pangayo og star. Di bitaw ta mangayo da, no? Okay. So, again, first part of the morning, igsoon, way lain nga ngayong pasidunggan si Lord, no? Siyang rason nga nung nakamata ta karon, ang tinuod, igsoon, nining urasa, daghang nakabsan sa kinabuhi, tibuok kalibutan. Apan kita usa sa gipamata sa Ginoo, uban sa libreng gininhawa, gitagad ta giatiman ta sa Ginoo. His mercy new every morning. Mao na ni karon. Even though sometimes usahay ang uban nato gali siguro maybe yesterday nakasa ta sa Ginoo, natay failures, but still gipamata ta sa Ginoo karong buntaga kay gitagaan ta niya glayang higayon nga katong atong failures from yesterday atoa siyang kuhaan og pagtulunan. Mubangon ta kung disata na dagma igsoon niya. Mubangon ta nga uban sa Ginoo na, no? Again, a blessed and fruitful Saturday morning, everyone. Bugnaw kay dire. Ang nag-jacket ta, magampo ta, okay? Father God, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us this morning. Salamat, Ginoo, sa imong gugma. Thank you so much, Lord. Indeed, your mercy new every morning. Great is your faithfulness. Salamat sa imong grasya nga abundansya, imong gugmang way paglubad, Ginoo. And Lord, this morning, we welcome you. Amo ikaw ang gi-invite nga mo patunga, mo pataliwala sa mong pagabuhaton. And I pray, Lord, that you're gonna bless all the viewers right now. Kutob sa maabdan aning live, Ginoo. Mamuhat ka, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all of them. And I pray, Lord, as we listen to your word, as we meditate your word this morning, give us a teachable heart. Kasing-kasing nga madinawaton, Ginoo. Limpyo, hinlo nga kasing-kasing, Ginoo. Himo aming angayan, takos, mamati sa imong pulong. Then, himo aming taga-imig kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon. Labaw sa tanan, musunod yun, Ginoo. Willing musunod sa imong pulong. And then, tagai kami kaalam nga langit nun, Ginoo. Kaya nasayod kami, dili na mo basta-basta matugkad imong pulong gamit sa kaalam nga kalibutanon or tawhanon. So this morning, we welcome you. We pray for heavenly wisdom. And we pray, Lord God, peace of mind as well. And this morning, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I pray, Lord God, that your will be done. You alone will be glorified this time. Walay relihiyon nga mahisgutan. Walay relihiyon nga maisa karon. But it's all about Jesus Christ. It's all about you this morning, Lord God. Again, Lord God, ipanalanginitan ng viewers karon. Kutob sa maabtan ani makakita ni Ginoo, ipabati imong gahom sa matag usa ka namo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. I-bless imong word, Lord God. In Jesus' name we pray, amen. Okay, this time we have 134 viewers. Okay? So again, ako din panagsubo no sa ako ang classmate ba nga nakalasan man mi og another brave warriors ba. Police officer igsoon niya. Ako am din classmate ang kuha na to maguwang. Akong batch sa during my criminology days. Brad. So pagkaligon lang Brad. Naam jud mga katuyuan ng Ginoo no say di masabtan yang plano pero perpekto atong Ginoo. Okay? So shout out din no mga kauban na to atong mga higala sa Philippine Army nga yes amping nya kanunay tang kuan magampo gid no. Okay, nasan mo sa akong prayer mga sir? Prayer na. Ray Bardos. Brother Ray Bardos Lokiliano, Brad, watching from Kuwait. Okay, mga OFW diha, shout out. So, mag-start na ta. Labong sayo ko ba itong sugdan eh.
Watching from Vancouver, Canada. Brother Dave Mark Marinas. Okay, thank you, Brad. Thank you kayo. So, ang atong text to igsoon this morning, na diri makita sa kuan. Salmo. Okay, akong manghod ni nagtanaw karon. Salmo 91. It's about God's protection. Again, ako basahon rin Sono, mauni ato ang mensahe. Watching from Singapore, Fresh Bill, Las Piñas. Good morning, Pastor. Usa ko sa naigo sa imong mensahe about pangalagad. Dili mag... Ito yung ngalan Sister Juliet Napadaw Sanseso. Salamat sa Ginoo kay naigo kay Ikson, gipanumduman ka sa Ginoo. Okay? Watching from Kuwait, kadlaw na diri pod pero naminaw sa ako ay matulog. Okay, thank you kay sister. Okay, thank you. Thank you kay no. So, mag-start na tayo Ikson again. Kay kadlaw nung deron sa uban, lami na ikatug. No, mayang buntag, mayang kadlawon, mayang hapon, mayang udtos tanan, lain-laing kanasuran. Again, our text for this morning na makita sa Salmo 91, magsugod ta sa 9. Again, Salmo 91, versikulo 9. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong pulianan. 11, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Wow. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. So nagisgot ni about our security so on. Again, ato ang basahon ang Salmo 91 Salmo kapitulo 91 bersikulo 9 nagingon dire. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Praise God. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Last verse 12. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Ang Dios magapanalangin sa iyang balang pulong. This morning igsoon gi painumduman ta gi-remind ta sa word ni Lord about security. About how secured we are kung naata sa presence ni Lord. Kung himuon natong dalangpanan ang labawng makagagahom igsoon, no? Og sige ingon di kay gihimo mo mang dalangpanan ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Okay? So ingani ta ka safety igsoon every day sa atong pangalagad sa Ginoo in our daily walk with God. Sa atong journey. Okay? Once atong himuon ang Ginoo, at siguraduhon na to igsoon. Nga ang atong himuong dalangpanan, tigpanalipod, no? Si Lord, ang Ginoo, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang labawng makagagahom. Kung ato daw siyang himuong dalangpanan, no, dili tao. Wala tay kasiguruduhan di sa tao. Dili bahandi atong kabtangan, no, atong kadato, atong pagkama-impluwensya, no? If ever na nagtanaw diri nga naa ka sa dako ka oposisyon, ayaw pagsalig ana igsoon, no? Daghan ba kag kwarta unsa man kadiha, no? Ayaw dapat gyud igsoon ang ato ang dalangpanan atong kasaligan ang Ginoo ang Dios nga labing gamanan. Why pastor? Ngano man brad? Kay kung ato siyang himuon nga atong dalangpanan, no? Atong sandigan, no? Atong tigpanalipod unsay may tabo nato, tanawa. Kung basahon diri, kung siya nga atong dalangpanan or tigpanalipod, no? Sa verse 10, walay katalagman, no? Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. In other words, naay protection, naay favor ni Lord. Una, walay katalagman nga mudangat kanimo. In other words, mga igsoon, bisan pa og naay mga katalagman nga may tabo sa mga tao nining kalibutan,
except nimo, secured ka, safety ka, dili ka maunsa, protektado ka sa kamot sa Ginoo. Once himuo nato siyang dalangpanan, ang labawng makagagahom kung himuo nato siyang dalangpanan, himuo nato siyang sandigan, tigpanalipod, magbalantay, walay katalagman nga moabot nato. Og napagi madamay igsoon. Okay? Oh, walay katalagman nga mudangat kanimo, walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Amen. Even our family, ang atong asa tadapita igsoon, naay murag silbi nga naay shield. Okay? Naay proteksyon sa labawng makagagahom. Wow. Kana kung ang atong gisaligan ang Ginoo, dili atong kwarta, dili atong tinigom, dili ang tao or maimpluwensya nga tao. No, wala tay laing saligan igsoon nga safety kay ta, secured kay ta. Walay mahitabo na to. Ang Ginoo ra gyud, dili tao, no? Matud pa sa balahang kasulatan, tinunglo ang nagsalig sa iyang isig ka tao. Okay? Bulahan ang nagsalig sa labawng makagagahom. Amen. Mao ni giingon ni David igsoon, no? Grabe, ka-secured ano? Walay katalagman. Ya kay bawo na ba itakaron nga grabing mga katalagman, di ba? Kabantay mo ron mga trahedya, mga nanghitabo karon nga dili ka katuo nga nahitabo. No? Naay mga kalit-kalit, naay krisis igsoon. Apan kung naa ka sa kamot sa Ginoo, kung ang Ginoo may atong tigpanalipod, kung ang Ginoo may atong dalangpanan, walay katalagman nga mudangat kanimo. Labi na mga OFW, layo mo sa pamilya ninyo. Bana, sawa, anak, ginikanan, walay katalagman, mudangat kaninyo kung inyong saligan ang Ginoo, ang Diyos nga labing gamahanan, dili inyong mga tinigom da, no? Mga unsa da, no? Okay, dapat walay kadaot nga abot dool sa imong puloy-anan. Wow, safety kayo. Bisan ang atong puloy-anan, dool ang nagpalibot, atong silingan, madamay sa proteksyon nato. Posible igsoon. Okay? 11, pabantayan ka sa Diyos sa iyang mga anghel. Okay, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. In other words, mga igsoon, kung ang Dios nga labing gamhanan, ang labawng makagagahom may atong dalangpanan ug tigpanalipod. Siya ang atong gisaligan. No, every day nagampo ta, Lord, bantayi ko. No, every day. Bisan unsa tong pagabuhaton, padalhan ta daw niya og mga anghel. Bisan dili pa ta magampo nga Ginoo, ipadai mong anghel. Apan kung siya ang atong dalangpanan, saligan, kasandigan, igsoon, tigpanalipod, automatic ang mga anghel niya yung ipadala nato aron bantayan daw ta bisan asa ta moadto. Diba walay sama ka safety igsoon, ka secured kung naata sa sabakan or kamot sa Ginoo. Oh? Sige niya, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo. So walay mahitabo nga kadaot nato na bata sa biyahe o ron sa ano man, naa ang mga anghel sa Ginoo nga magbantay, manalipod ka nato bisag asa ka paingon. Bisag asa atong tiil mo adto ang anghel sa Ginoo magsunod-sunod nato. Dili lang na nato makit-an kay espiritu man na, pero naa siya mag-uban ka nato para ma-safety ta, ma-secured kung himuo natong dalangpanan ang Dios nga labing gamhanan. Next line, next verse, verse 12. Dapagido, sapuangon kanila sa ilang mga kamot. Sapuangon? Diba, imagine, sapuangon. Aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Sapuangon, pag yun ay, anak man ang sapuangon, diba? No? Agakon ka, nga dili jud ka mapandol. Wow, grabe ka safety, igsoon. Amen? Walay sama ka safety. Secured. Kung naata sa kamot sa Ginoo. Kana kung ang atong gisaligan igsoon, mao ang Ginoo, no? Wala ta magsalig sa atong kama-impluwensya or unsa may atong ranggo or posisyon karon sa gobyerno or unsa man. Wala ta magsalig nga naatay milyon sa bank account, wa ta nagsalig ana. Wala ta nagsalig kay naatay kaila nga mga kaliwat nga mga general, colonel, unsa man diha, no? Mayor, mga maimpluwensya nga tao nasa gobyerno. Wa ta magsalig diha. Wa ta magsalig sa atong kaalam. No, in other words, wa tay laing gisaligan kung dili ang Ginoo lamang. Kung siya ang atong gisaligan, siya ang atong dalangpanan, wow. Ang proteksyon niya na to. Bisan asa ta moadto, magsunod-sunod iyang mga anghel.
Dili ta maapektuhan sa tanang mga krisis, problema, unsa man. Magkrisis man ang kalibutan apan ikaw dili ka mahutdan kay si Kristo ang imong tinubdan. Ana ra na igsoon. Kung siya ang atong tinubdan, siya atong gisaligan igsoon. Magkalisod man ang mga tao sa atong palibot financially, apan ikaw dili ka mahutdan, dili ka makabsan kay siya ang atong tinubdan. O kung ang Ginoo may atong tinubdan, walay pagkahubas atong grasya. Usahay ginagmay pero kanunay. Nala ko i-share nyo yesterday, bayron na mo sa internet, wifi ba? Tanaw na ako sa akong Gcash, kaya na ako'y nabilin nga, may 800, Gcash na ko ba? So, ang bayron na mo sa internet is 1.4 ragot, gamay ragot, 1.4 monthly. Hiniingaw na tong PLDT nga, today is your Judith, man to, Judith. Okay, maron imong buwan, last day, or hindi, I mean, karon ang imong Judith nga, kinanglan daw, mabayad ko within, kung may nakabutan to, 48 hours, and then, kung di ka kabayad, na i-disconnect daw, okay? Yeah, nagstorya mi sa kong sa walab, kaya hinapos lagi, weekend na ba yan, no? So, mga nahurot na mo, pamalit, grocery, So, wala, ko asa man ta niya, Saan man niya, siguro magpa-Gcash lang ta sa kuan, basta something, Abi yung may igsuon, hangtod pa to, buntag, kay buntag man ang kuan, nag-message ang PLDT, buntag, hangtod siya na hapon, pagkahapon na, mga naagid sa gikan nami nagkuha sa mga anak sa school, mga around 5 p.m. Around 5. So nag-message na ko akong amigo, usa sa ato ang followers dire, viewers. Kung nang tanaw ka dia, Brad, shout out. Ingon siya kalit na ko nga, gana siya na ko nga, bro, kanang, pwede ko mangayog Gcash nimo kay kanang, mo halad ko ba sa Ginoo? Mura gana bitaw, gusto niya pasidunggan ng Ginoo daw. Kay na siya nadawat daw. Kulbaan ko lang. Kaabot ba kaniya? Ana ba? Pila kay hatag na sumauto nga akong gi-share, ako siyang giingnan nga. Kabalo na ka bro ang akong ikabalos nimo prayer jud. So, mao to pagkuan, uy. So, na di lang ako isulti ang certain amount. Pag gana, uy, sobra. Mao to nakabayad din ko mga pagkuan. So, nakaingon ko, tinuod din, no? Wala man mi gisaligan tao, wala mi laing gisaligan. Okay, mao na ang uban, magkatawa ko ng uban, moingon nga. Mangwarta lagi daw, nangwarta. So siguro ang uban, dili na to pwede generalize. Dili jud na pwede na to matago nga daghang mga pastor nga na-sponsor. Yes. Daghang mga pastor nga na-sponsor, Amerikano, Negro, Koreano, insect, unsa man dia. Daghan. Pero ang inyong ubos nga lagad nga inyong nakita karon igsoon. Gracias Ginoo, wa jud koy laing sponsor ang Ginoo ra. Nindot ning Ginoo atong sponsor kay bisan asa yang pamangagi bitaw mugawas. Kung imong sponsor tao, nagsalig ra ka ng tawana usara, pero ang Ginoo from the north, south, east, west, kaya niya ibubo yung blessing. So siya akong gisaligan, walay tao, wala man tayo naghuwat o kuan, wala ta nagpaabot. No? Muna igsoon nga, tinuod ni. Kung ang Ginoo atong dalang panan, siya atong gisaligan. Siya ang ato ang tigpanalipod igsoon, dili ta mahutdan. Kung siya ang atong tinubdan igsoon, He is the source of blessing, no? Ingon siya, silver and gold are mine. Ako na nang gibalik-balik, no? Si tag-iya sa tanan. Kung ang siya ang atong tinubdan, siya ang atong gisaligan, no? Automatic dili ta mahutdan usay ginagmay pero kanunay. Dili ta mawadaan ngano man na pastor tugod kay siya man atong gihimong dalang panan. Siya atong gisaligan, wa ta magsalig sa ato ang unsa may atong source of income. Kayong tinuod ana ang Ginoo po'y nagtugot ana gipiyalan lang ta walay atoa. Ang nagpaluyo ana ang Ginoo. Amen. Ingana no, grabe ka secured na to. Grabe ka safety igsoon. That is why this morning I want to encourage everyone. This time we have 202 viewers na. Daghan-daghan na. So, ako mong encourage igsoon, ayaw gin mo pagsalig. Unsa man yung mga resources or source of income, dagko ba mong sweldo? Dagko ba mo og posisyon sa gobyerno? Or ma-impluwensya ba mo igsoon? Either namo sa unsa pa mo'y nananaw ra, mga mayor ba mo, gobernador, unsa da igsoon, high-ranking official sa government nato, ayaw mo pagsalig, ana, abogado ba kayo pagsalig sa imong titulo igsoon? Okay, lami sa ligan, nga naay kasiguruhan ang Ginoo gyud. Amen. Kayo sa gingon sa balang kasulatan atong gibasa karon, kung ang Ginoo, ang Dios nga labing gamhanan, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang labawng makagagahom, ang atong magbubuhat maoy atong saligan.
maoy atong dalang panan igsoon. Secured ta, no? Bisan asa ta paingon, bisan asa ta muadto, bantayan ta niya. Magpadala siya mga manulunda, mga angels niya igsoon para proteksyonan ta. Og sa panahon nga naata sa mga kadaot sa puwangon ng atong tiil aron dili ta mapandol sa mga bato. Ang buot pasabot ana igsoon, kung naamay mga kadaot sa agianan, kung naamay mga peligro, mga delikado sa atong agian igsoon, bantayan ta sa puwangon to, proteksyonan ta sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga anghel. Imagine tanawa o, sigingon dire sa puwangon kanila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong tiil. Mga bato igsoon kay mga peligro na, mga delikado nga sitwasyon igsoon, safety ta, kay bantayan ta sa mga anghel sa Ginoo. Kung ang Dios nga labing gamhanan mao'y atong dalangpanan, kung siya ang atong himuon nga tigpanalipod, kung siya ang atong gisaligan, wala ta nagsalig sa atong kwarta, wala ta nagsalig sa atong pusil, sa atong armas, wala ta nagsalig sa mga unsa, mga hinagiban, wala ta nagsalig sa atong mga amigo nga mayor, atong amigo nga gobernador, atong mga amigo nga general, kernel, unsan, wala tay laing bugtong gisaligan kung ang di ang Dios nga labing gamhanan. Safety kay ta. Nako i-share niyo mga igsoon. Nako i-share niyo usa ka sa una usa siya ka banggitan nga kriminal. Banggitan nga kriminal, hitman sa igsoon, daghan na siya napatay. Unya nangalagad siya sa Ginoo. So this is a true story. Nangalagad din siya sa Ginoo gikan sa siya prisuhan niya. Daghan siya gipatay. So tungod kay nangalagad na siya, daghan man siya gipatay, of course na siya mga threat before. Pagawas niya sa prisuhan, nangalagad na siya sa Ginoo, iyang kinabuhi, ang gitugyan sa Ginoo. Ningingon siya nga, Lord, bahala na niya akong kinabuhi. Kay balo ka nga daghan ko gipatay sa una, pero karon ako nang naserbisyuhan ang akong mga kasalanan, nakagawas na ko sa prisuhan, nangalagad na ko nimo. Bahala na ka Ginoo sa akong kinabuhi. Tanawa, iyang gihimo nga proteksyon, gihimong dalangpanan, iyang gihimong tigpanalipod ang Ginoo. Usa ka adlaw igsoon na siya sa sakyanan. Kanila ging daghang kagipatay sa una. Gidool siya og naka-motorsiklo nga nag-helmet. Gitiunan siya 45 ba? Listen, tinuod ni nahitabo. 45 yang gitiunan. Patyon siya, siyempre. Hitman gud siya sa una, daghang siya gipatay. So siya na pod. Abi yung maigsoon katulo pitik. Ang hitman nga nagpusil niya katulo kagar. Pang paka, pang. Ikado pak. Ikatulo pak. Nya diha man sa public place. Mao to nga ikatulo, wa man gyapon ning buto, ning lakaw na lang hitman, duha ka buok nagmotor. So, unsa man na siya igsoon? Mao na yung mga gingon ako nga pabor, mga proteksyon sa Ginoo. Bisag kinsa pa nang kontra nimo igsoon. Bisag maimpluwensya pa na kayo kung ang Ginoo dapig nimo. Unsay gingon ni Pablo, if God is for us, if God is with us, who can ever be against us? Walay makatupong, or walay makalupig nato, walay makabatok nato kung dapit nato, dapig nato ang Ginoo. Secured ta, safety kita igsoon. Mo ni gingon ni Haring David sa Salmo 91. Og shout out sa akong manghod nga nagtan-aw diya samtang nagtrabaho ba ka George? Anga niya kay Salmer. Mang-aawit, okay? Diba secured kita igsoon? Mao na nga ako mong gi-encourage this morning. Labi na kay nowadays, ang atong kalibutan, panahon karon nata sa krisis, no? Mahal daw palitunon. No, daghang mga katalagman, trahedya niya. Ningsakan ang krimen, ningsakan ang droga karon. Igsoon, problema na nila ug unsa man ang mga pangitabo sa palibot. Apan kung ikaw ug ako kita, ang atong dalangpanan, ang atong kalig-on, ang atong pagsalig, ang atong protection maong Ginoo. Safety ta, secure ta. Sa panahon nga naay mga krisis, naay kagutom, dili magutman ang mga anak sa Ginoo nga nagsalig sa Ginoo. Sa panahon nga krisis sa financial igsoon, dili mahutdan ang mga anak sa Ginoo. Kay siya ang atong magbalantay, walay makulang kanato. Dili ta makabsan igsoon. Sama sa akong gingon igsoon, usay lang ginagmay pero kanunay. Dinagko, praise God. Okay? Watching while working, salamat kayo. Okay? George, thank you kayo. Ana ra na nakanindot sa Ginoo. Diba? Kana kung siya atong gisaligan. Pero kung nagsalig ta og tao, tinunglo ta. Sige ngon sa balaan kasulatan, tinunglo ang tao.
nga nagsalig sa iyang isig katao. Okay? Mao na igsoon nga ipanumduman ta karon nga naata sa panahon sa krisis. Kung ang Ginoo atong gisaligan, kung ang Ginoo atong dalangpanan tig panalipod, dili tangay mabalaka. Nga gamay ra dako kay God. No, imong utang nga dagko kayo, mangitag paagi ang Ginoo nga masulbad na kana kung ang imong gisaligan ang Ginoo. Wa ka nagsalig sa imong kamaayo mo kuan or nagsalig kag mga tao kay mamaylo ka, no? Ayaw. Si Lord saligi igsoon kay dili na mahutdan oy. Di ba? Siya ang tinubdan. He is the source, he is our source igsoon. Source of blessing, no? Mao na igsoon nga this morning again ako mong sayong kabuntagon. Ako mong gipahinumduman or gipahinumduman ta sa word ni Lord this morning nga wala gyud tay dapat angay saligan. Wala tay lain nga angay natong kadangpan sa panahon sa kalisdanan, panahon sa mga trahedya ug katalagman igsoon. Sa panahon sa kalisod, kalisdanan unsa man nga mga problema. Si Lord kung ang atong dalangpanan siya, tanan natong problema sulbaron po na niya. Siyempre kay lain pod, di ba? Once mo dangup ta sa Ginoo igsoon sa tibuok natong kasing-kasing. Unya ato jung ipakita niya nga ikaw ra gyud among gisaligan, Ginoo, mi nagsalig og tao. Ginoo nay nga suko namo, Ginoo mao ni gidaot mi kon, pero Lord ikaw among gisaligan, ikaw nga among tigpanalipod. Wa mi kibaw sa unahan, Lord, nga grabe na kalisod, krisis karon sa financial, mahal ang palitunon apan ikaw ang among source. Amen. Ginoo mao ni ning saka ang palitunon pero ang sweldo sa kung bana wa gyud ming saka apan ikaw ang among source. Di ba? Kung ang Ginoo ang atong tinubdan, ako ning ibalik-balik kaninyo mga kahigalakan, dili og dili og dili og dili og dili gyud ta makabsan. Dili ta mahutdan kung ang Ginoo ang atong tinubdan. Usahay ginagmay pero kanunay lagi. Amen. Mao na nga na kanindot, nga na ka-secure. Sa panahon nga naay mga balatian, naay mga hungingong ron mga igsoon nga nada umabot nga singana na ilang giyaw-yaw nga mas grabe pa daw sa COVID. Daghan daw makalas sa kinabuhi, daghan daw mga matay na ako nay ginama na po na nga sakit nga singana na ilang gingon nga yes naa na sa YouTube karon unya naay nag-info na ko nya. No, wata kay ba usa ka adlaw moabot na siya, no? Kay daghan na kay binuang ron sa kalibutan. Pero igsoon moabot na unsa man ang mga gipang-imbento nila ng sakit, kita nga mga nagsalig sa Ginoo. Kita nga mga anak sa Ginoo, ang Ginoo atong gihimong tigpanalipod, walay mahitabo nato. Safety kay ta igsoon. Tanawa. Sige ingon dire. Tanawa. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot. Kadaot ka na mga balatian, kadaot man na. Walay kadaot nga moabot dool sa imong puloy-anan, ibin ang mga relatives nato, mga silingan ana, madamay pa nato kung Ginoo atong gisaligan. Pabantayan ka sa Dios, tanawa. So siyang atong aron pagpanalipod kanimo. Okay. Di ba? Pitininduta igsoon nya ug atrasan ra ba nato ni sa babaw? Okay, atong atrasan na. Maora man ning linyaha ang giingon ni David, Salmo 91:3, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre ilikay kagayon niya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Wow. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayon maunsa. Sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Mao ni linyaha igsoon kung siya ang atong himuong dalangpanan. Kung ang Dios nga labing gamhanan may himuo natong tigpanalipod. Siya ang atong saligan sa tanang panahon, walay mahitabo nato nga mga katalagman unsa man na. Mga balatian dili katakboy nato kay siya ang atong proteksyon. Ug kung ang Ginoo may atong proteksyon igsoon, listen carefully. Bisag unsa pa na ka-epektibo ng mga balatian sakit igsoon, sumagod kung ilang gingon-ingon nga COVID, ya. Di ba nganong nabuhi pa man ta hangtod karon? Proteksyon as Ginoo. Ingana ta ka safety, ka secured. Kung naatas sa kamot sa Ginoo. Mga igsoon ako mag-encourage this morning nga kada adlaw, minuto, segundo, oras atong kinabuhi. Ato yung istoryahon ng Ginoo, atong ingnon nga Lord, ikaw gyud ang among gisaligan, ikaw ang among magbalantay, ikaw ang among dalangpanan. Kung wala ka, wala jud
wala mi kabalog unsay may tabo namo. Lord, ikaw ang among proteksyon, ikaw ang tanan tanan ka namo. Inganaon na to si Lord igsoon. Once ato nang himuon, once atong himuon nga ang Dios nga labing gamahanan, may atong dalangpanan, may atong kalig-on, may atong tigpanalipod, may atong kasaligan ug maoy atong tinubdan sa panalangin, then walay mahitabo nato nga dili maayo. Secured ta panahon sa kagutom, dili ta magutman, sila ra nang magutman. Sa panahon nga nagnihit na ang atong bulsa, igsoon, naay krisis sa financial, sila ra na. Apan sa mga anak sa Ginoo, walay pagkanihit. Amen? Dili magnihit ang mga anak sa Ginoo nga nagsalig sa Ginoo. Apan katong mga nagsalig sa ilang bahandi, nagsalig og tao, nagsalig sa ilang kama-impluwensya, nagsalig sa ilang tinigom nga milyon, kana may delikado kay mahurot na. Apan na nagsalig sa Dios nga labing gamahanan, dili makabsan, dili mahutdan, kay siya man ang atong tinubdan nga walay pagkahubas. Walay undang ang tubod igsoon, walay undang ang tubod sa Ginoo. Sama sa ingon kaniya usahay ginagmay pero kanunay na. Dili sa gusto nga yang anak maulawan. Nagutman akong anak no uy agod. Akong anak ni nga ako ning pinangga, dili ko gusto nga makulangan ni. Dili ko gusto nga way ikabayad sa utang ni. Dili ko gusto nga naay magbiay-biay, magdaog-daog ani dipinsahan ko ni. Dili ko gusto nga masakit ni siya, ako ni siyang proteksyonan. Dili ko gusto nga mag-anto siya ng abalatian, ayuhon ko ni siya. Ingana ta kapinangga sa atong amahan nga langit nun. Kana kung siya atong gihimong dalangpanan, gihimo natong gisaligan, kung ang tibuok natong pagsalig na niya. Sigurado nga safety ta, secure ta sa tanan natong pagabuhaton. Amen? Ingana kanindot ang Ginoo igsoon. So again, this morning, I want to encourage everyone. Nga atong ibutang Diod sa makanunay sa tanang panahon, matag segundo, matag minuto, ang atong pagsalig sa Ginoo. Dili sa ato ang mga resources, dili sa atong kwarta, sa atong source of income, sa atong trabaho, sa atong negosyo. Okay? Ayaw diha. Kanang tanan, grasya sa Ginoo ra ng tanan, no? Ayaw diha. Kun dili adto ta sa source, adto ta sa tinubdan. Adto ta sa blesser. Amen. Kay kung ang atong tibuok pagsalig, kung ang atong tibuok mga igsoon nga kana bitawng confident bitaw nato, gihurot nato naa sa Ginoo igsoon. Sigurado nga sa panahon nga naay mga dagkong katalagman, safety ka. Sa panahon nga naay muhampak nga lain-laing mga sakit nga makamatay, protektado ka. Sa panahon nga naay krisis sa financial, dili ka mahutdan. Sa panahon sa kagutom, dili ka magutman, kay dili ka biyaan o dili ka pasagdan sa Dios nga labing gamahanan nga mao'y gihimo natong dalangpanan. Wow, ingana ta ka safety. Ingana lang man ta ka secured kung nata sa kamot sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this morning. Salamat sa imong pagpahinumdum namo, Ginoo. Kung unsa mi ka safety, Ginoo, kung naamis imong mga kamot. Nasayod kami, Lord, nga grabe, di na masabot ang kalibutan karon. Dili na masabot ang mga panghitabo karon, krisis, katalagman, trahedya. Bisan pa man ang panahon karon, Ginoo, nga mukalit lang init, mukalit lang og bugnaw, dili na masabot. Apan matod sa imong pulong karon nga imong mingi pinumduman kung ikaw ang among dalangpanan gisaligan. Secured me. Protektado minimo sa imong gahom, Ginoo. Walay mahitabo namo nga lain-laing mga dautan nga mga katalagman, walay mga balatian nga mutakboy na mo unsa mga dili maayo nga mahitabo sa among kinabuhi, dili gyud na og dili gyud na mahitabo kay secured safety me imo mingi ampingan, imo mingi atiman, Ginoo, tungod kay ikaw nga among gisaligan. Father God, I pray nga kaning imong pulong among nadungog karon, Lord, amo kining i-apply. Unya mao ni hinungdan, Ginoo, nga magpuyo mi nga full of security kay ikaw ang among dalampanan. Mao ni mahinungdan nga makabaton mi og dugang confident nga among ihurot ang among pagsalig nimo. Tungod kay diha kanimo, diha sa imong presensya naay kasiguraduhan. Diha sa imong presensya naay security, naay panalangin, Ginoo. So dili mi mahutdan kung ikaw nga among gisaligan. So Lord, thank you. I pray, Lord God, to all of the viewers right now, unsa man ilang mga problema, Ginoo, I pray. Kung naay nagtan-aw karon, Ginoo, nga yes, naay mga problema, financial or any problems, Lord God, nga ilang gitubang karon, or
unsa man nga area karon sa ilang kinabuhi, Ginoo, sa tanang nagtanaw karon, nga kinahanglan ang imong gahom mo lihok, nga kinahanglan mo manifest imong milagro. Lord, I pray in Jesus name. Ingon nga imong ubos nga lagad ako nagahangyo, Ginoo. Mulihok ka ng dapita, Ginoo, nga nagkinahanglan sila og milagro. In Jesus mighty name. Imong ituyod, imong balaang kamot. Nag-ingon ka sa imong pulong, Ginoo, dili imubo imong kamot nga dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord God, I pray right now, nga imong ituyod, Ginoo, imong balaang kamot, imong milagrosong kamot, ana nga dapit, nga diin nagkinahanglan silag milagro, nga diin nagkinahanglan silag kaayuhan, nga diin nagkinahanglan sila og protection, Lord God. In Jesus name. Thank you, Lord God, that you are the same yesterday, today, and forever. Ingon kasi mong pulong sa Hebrews 13:8, nga wala ka mausab, kung unsa ka nga Diyos sa una naghimog milagro, naghimog mga dagkong butang, mga katingilahang butang, hangtod karon, Ginoo, still, imo lang gyapon ang buhaton ng mga milagro as long as nami pagtuo kanimo. So Lord, salamat. Dilaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Again, panalangin ito ng viewers karon, Lord, i-bless sila. Tagbuhay lang panginahanglan, ayuha sila kung sa ilang mga balatian karon, tanan. Yes, uban nga mga naay mga problema nga mga pamilya, I pray for peace, reconciliation in Jesus name. And Lord God, as always, this time among giampo, Ginoo, ang mga OFW in different countries right now who are watching this time, mga seaman, Ginoo, padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi, guniti sila, Lord. Bisan pa man, Ginoo, sa mga tentasyon, Ginoo, liguna sila. Nasayod kami nga layo sila sa ilang pamilya ug dili sad lalim ilang sakripisyo. Naay panahon nga mingawon sila, Ginoo, sa ilang pamilya, but dili nila mahikap, dili nila magakos. So Lord, I pray, i-comfort sila kanunay, and then every time nga mingawon sila, Lord God, ipa-feel imong gakos kanila. Kay diha sa imong mga gakos, mugaan ang ilang kamingaw ug pag-antos. And I pray, Lord God, nga dili nila himong top priority ang kwarta. Dili nila himong top priority ang magsigig tigom-tigom niya malimtan nila ilang relasyon nimo. But Lord, let it be, I pray, nga ilang atimanon amumahon ang ilang relasyon nimo, Lord God. Because at the end of the day, way laing matubang nimo. Dili among bahandi ang mga tinigom. Mabiyaan ra tanan, Lord God, kung dili ang among relasyon nimo. So Lord God, hatagi silang kauhaw, hatagi silang kagutom sa imong balaang pulong, kauhaw sa imong presensya nga despite of their busy day, busy schedule, Lord God, everyday mga responsibility nila, Lord God, still muhatag yun silang time nimo. Muhatag yun sila, Lord, og panahon nimo, knowing that you are the source and you are the blesser. Kung unsang naa nila karon, imo ra nang gipiyal, Ginoo. So Lord, I pray nga bisan mo angat sila, mo asenso sila, unsa man ilang mga achievements sa ilang trabaho, I pray nga dili jud kanila malimtan tungod kay ikaw ang tinubdan. Walay ila. Imo ra silang gipiyalan, Lord God, in Jesus name. Again, Lord God, I declare, I pray good health, maayong panglawas o proteksyon kanila sa matag adlaw, Ginoo. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw nga mong dalangpanan, ikaw nga mong kalig-on, ikaw nga mong magbalantay, Ginoo. Ikaw nga mong gisaligan, Ginoo. So Lord, this time among paabuton ang mga milagro gikan kanimo. Paabuton namo, Lord, ang mga kahibulungang butang nga imong ipatagamtam, imong ipasinati kanamo uban sa pagtuo. Salamat, Amahan, among gibarugan, Ginoo, ang imong pulong sa Jeremias 33:3. Nga sa diyang amo kang sangpiton, amo kang tawgon, mutubag ka, ug magpakita ka og mga kahibulungang butang nga wala pa namo na sinati. So Lord God, we stand in your word this morning in Jesus name. We believe it, Lord God, in our heart nga once imong isulti, madugay man o madali, matuman gyud kini. Kay ikaw nga nagsulti, dili tao, Diyos ka. So Lord, salamat daan, anak, Ginoo. Himo lamang ming kapiyalan, kasaligan, aron imo pud ming tagaan. Lord, again, dalaygon ka sa walay katapusan, magpaabot lang ni sa mga milagro nga imong ipasinati kanamo. Amo ning paaboton uban sa dakong pagtuo. Amo kining gipangayo, Amahan. Amo kining giampo ug gipasalamatan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga maoy among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mayong buntag, mga higala. Shout out to 139 viewers and okay, alas 6 kapin ug hapit na alas 7. Salamat sa inyong pagpakig-uban nako. Ug sa mga OFW diha, pwede na mo matuog katong uban. Nakahilak jud ko, Pastor. Amen, Lord. Ikaw nasayod sa tanan. God bless you, brother. Brother Ray Bardos Loquiliano. So, nga na ang presence ni Lord.
God bless, Brad. Salamat sa imong pagtanaw. Sister Mary from Australia, thank you. Walay sapayan kanunay tadya igsoon, himaya sa Ginoo. So this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Siya lang ang ngayong ipataas igsoon. Nak, dali nak. Iparehar ba tagtupi nga bag-o mig tupi? Manak nako, no? So this time akong ibalik ang tanang kahimayaan sa tumbuhi nga Dios. Ug dili mi parehag naong sa akong anak igsoon kay liwat ni sa kong asawa. Okay? So lakaw na nak. Okay? So that's all for this morning. Uy, 1:40 AM po diri pastor. 1:40. Wow. From Sister Pen. Okay, salamat sister sa imong panahon, no. Salamat mga igsoon sa inyong mga higayon sa inyong higayon nga gihatag sa Ginoo. Again, thank you rin sa mga subscriber na to natay mga ning subscribe. Thank you so much. Okay. Sa mga ning support kanunay ba sa bulaton sa Ginoo. Salamat ninyong tanan watching from Europe. Sister or brother Yads Hams. Okay. Again, mga OFW in different countries around the world, thank you for watching. Salamat kayo. Alberto bro, thank you kayo, no. Morning diha bro, late jud sa live. Okay. Sayo ko bro, sayo ko kay kanang nami lakaw ba. Wa naliwat nako. Gwapo, no. Okay. So, ang mga na-late diha, wa mo mag-expect nga ingani ko kasayo karon tungod kay naa milakaw karon. So, pwede niyo i-replay so nindot kay itong mensahe karon igsoon. Okay? So, morning pastor from Randy Argente. Andoy Arensa from Katmon, Cebu. God bless you more. God bless you more and more. Mario Batao Okoy. Salamat Lord sa imong pulong. Sister Ana sa Tormalay. God is good, pastor. Watching from Mambuaya, Cagayan de Oro. Watching from Mate, Sister Jennifer. Okay. Watching from Lanao del Norte, Brother Jojo Palomar. Tagos sa puso ko, pastor, ang mga pulong nga gipaabot mo kanamo. Gikan sa Dios. Salamat, Lord. Happy Sabbath, pastor, from Sister Lenny Araneta. Thank you, sister. God bless. Brad, pastor, salamat sa imong pag-share sa pulong sa Ginoo. Long live, Brad, pastor. Brother, long live sa no? Long live kayo, Brother Job J.R. Pisas, no? Sa mga brad na ko din, no? Siya, Skeptron in Arms, no? So, long live na kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So, that's all for this morning. Iksoon. Akong putlo niya itong live, unya. Pwede maghapon mo mag-mention sa inyong mga higala, mag-type o gat followers at highlight. Morning, pastor. Salamat sa lain na po nga kaalam from Panglao, Bohol. Brother Chris Cloud Udibak. Okay, Panglao. Regal Gus Panglao, brad. Thank you. Brother Jordan Dignos, kanunay man siya from Taiwan. Thank you bro sa pagtanaw. Again, ako mong gi-encourage igsoon nga inyong i-invite inyong friends and loved ones nga mo follow sa tong page aron ma-bless pod sila. Dili kay kamo ray ma-bless. Okay? And then, you can always type at followers, at highlights, at everyone, and you can always mention your friends and loved ones in the comment section. Saktura, nakapaminaw, pastor, kay panggabi. Pagagabi, bantay alaga from Saudi. Saudi, reka. Okay, amping, igsoon, amping. Nakakasa akong prayer. Mga OFW, mga siman, amping. Okay? Hong Kong, North Point. Okay. So, diha, akong asawa, igsoon. Hong Kong, North Point, kalab no? Akong asawa, diha siya sa GIL Hong Kong, North Point, before. Usa siya sa leader po diha. Okay? So, God bless everyone. Maria Victoria Perez Angkot, one of our subscriber. Thank you so much, sister. God bless. God bless. So, ang akong ikasulti igsoon, I declare and I pray that today is gonna be a blessed day, a fruitful day. Tanang buhat sa tong kamot karong adlaw, panalanginan sa Ginoo. Tanang lakang nato giyahan sa Ginoo. Tanan natong desisyon karon igsoon, giyahan ta sa Ginoo. O karong buntaga, karong adlaw puno sa panalangin, grasya ug pabor, kalinaw sa labaw makagagahom igsoon. Amen. So, keep safe everyone. Kanunay lang tang ampo. Unya uban na nato sa pag-amping. See you next time. To God be all the glory.